Okay, mangutana lang unta ko sa baka ni ang may tungod sa kanang gitawag og kalag-kalag. Ang akong pangutana, kanang kalag-kalag ba, mabasa ba gyud na sa Biblia nga kinahanglan ta managkot panahon sa kagkalag? Actually, wala may pagtulun-an ang Simbahang Katolika nga gipanguluhan or tawag ining naay title nga kalagkalag. Kay sa word pa lang daan sipyat na na eh. Ang sa amoa naa may tawag ini nga paghamdom kanang All Souls Day. So ang amo ang basis ana kanang Sirach chapter 7 verse 33, ang giingon sa balaang kasulatan nga panggima pang manggihatagon sa mga buhi apan ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. So mo na ang among basis. Next question. So ato pa di ay, sir, kaning wala di ay tudlo ang RCC nga panahon kalag-kalag managkot. Sumala sa Biblia, wala gyud di ay. No sir, dili mao ang pick up nimo sa ako ang tawag ining tubag. Ang wala mi pagtulun-an kanang word nga kalagkalag, wala mi ana. Ang sa amoa, adlaw sa mga kalag or All Souls Day. Sa panahon sa All Souls Day, among iampo ang among mga minahal sa kinabuhi and syempre part of our sacrifices, mag-offer mi og tawag ini mga kandila, magdagkot mi. And one of the practices na old practices sa mga Kristiyano kaniadto pa way back on second and third century. Human na nakasulat ang balaang kasulatan. Next question. Next question, sir. So ato pa, sir, klaro naman, okay. Klaro naman kay sir sa imong tubag nga ang kanang kalag-kalag lang mao na wala ninyo sa kuan, sa biblical. So ang kanang pagpanagkot, sir, panahon sa kaning gitawag pagpanagkot sa ngadto sa atong mahal sa kinabuhi nga namatay, dagkot nato og kandila. Biblical ba na siya, sir? Actually, ang amo ang tawag ining teaching, biblical and traditional. Wala naman kami mo focus na sa Biblia, Biblia lang kay daghan kaya mga practices nga wala nakasulat sa Biblia. Apil na ang tawag ining tradisyon concerning sa pag-offer og prayer, mag-offer og kandila. Pero kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, even ang templo kaniadto, dili sila magkaampo kung wala sila gitawag og mga lampara og mga sa ato pa mga tawag ini candle wax kung baga. So kana nga tradisyon, every time nga mag-ampo ang mga Hudyo kaniadto, nagyud na sila mga kandila ibutang or mga lampara. And ang Simbahang Katolika usa man ka Judeo-Christian tradition. So buti pasabot na siya ingon ana nga practices, basta mag-offer og prayer regardless kung para sa mga nangamatay, pagpasalamat sa Ginoong Dios sa Santos nga Misa, mag-offer gyud na og kandila. Okay. So ato pa di ay, sir, sa tradisyon lang na siya nga managkot ngadto sa minahal nato sa kinabuhi panahon sa kanang paghinumdum sa ilang kamatayon. Tradisyon lang diay na siya. Ay, Tama dili po, lang pud nato, dili lang pud nato ilang ang tradisyon kay teaching na sa mga apostol. Second Thessalonians chapter 2 verse 15 nga ingon pa San Pablo, "Hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat." Di lang pud nato na ilang kay dili pwede nga mulabaw ang Biblia sa tradisyon. Di pud pwede mulabaw ang tradisyon sa Biblia, pantay ng duha kay ngano man kay ang pulong sa Dios nga amo ang gituohan nasulat og wala nakasulat. Kanang kuan, sir, mali mo nga dili pwede molabaw ang tradisyon sa Biblia. Unya dili pud pwede nga ang Biblia molabaw sa tradisyon. Kinsa man pud sa mga apostoles ang nanudlo, sir, nga ang tradisyon may tungod sa pagpanagkot og kandila ngadto sa minahal nato nga kinabuhi nga mitaliwan na? Kinsa nga apostoles ang nanudlo ana, sir, nga managkot og Actually, kandila? kung tan-awon man gud nimo ang pagdagkot sa kandila, Christian practice na from the first century AD pa. Kung basahon nimo ang history sa mga apostol na sila ginahimo nga pagdagkot sa kandila, ilabi na sa mga pantheon sa mga martyrs. Kung nabasa nimo kinabuhi sa mga disciples kaniadto after the apostles, moadto sila sa mga lubong, dito sila magbisa, magdagkot og kandila. Kung magbasa ka, pero ang problema man gud ana ninyo kay kutob mo Biblia Biblia lang, kadaghang mga butang nga di nakasulat sa Biblia apan realidad. Nya di pud minimo pwede nga hiktan minimo sa nakasulat nga naman kay dili na mo pagtulunan ang mga Katoliko nga Bible alone. Kaya kung Bible alone, bisan kamo wa mo katuman. Kung Bible alone lang ta. Okay. Pwede pa ba mangutana, sir? Oo, bisag unsa. Okay. Kuan, sir, kanini ang para lang sa katin-awan, labi na sa nagapaminaw o nagatanaw karon. Ako lang klarohon. Ang pagpanagkot ngadto sa mga lubnganan, pagdagot pinaagi sa kandila ngadto sa lubnganan. Duna ba'y mga apostoles nga nagabuhat sa ingon nga nanagkot sila ngadto sa mga lubnganan, nagadagkot og kandila? Naa ba, sir? Di, Sumala lang sa Biblia. Dili, no, no, no. Ay, di lagi mo pwede hiktan lagi sa sumala lamang sa Biblia. Kay dili na mo na teaching ng Bible alone. Unya, ang Biblia dili siya maka-explain sa iyahang kaugalingon. Naa gyud siya gitawag og teacher. So kanang gitawag og teacher, ang iyang interpretation based sa nakasulat og based pod sa wala nakasulat nga gidawat nga mga teachings from the first, second and third century AD. Mo nang di ay mo mo naging ba nga dili nimo pwede ipakaon ang teaching ni Luther sa amua. Kay amo amo agad nang gisukan, no. Dili nimo pwede nga ipakaon nimo na sa amua kay hilo man gud na. Hilo na ba? Ikaduha nga tawag ini nga point. Nihatag na ko sa imong explanation ganina, sir, nihatag na ko explanation mo ganina nga kanang kandila part na sa prayer sa mga Hudyo kaniadto. Nibuhat pud ang mga apostol ana. Pero kay kaniadto sila pa man, o pa may nangamatay nga mga santos kaniadto kasi pa may bisitahon nila. Kasi bisitahon nila. Wa sila bisitahon kay sila pa man kaniadto. Nga teaching man nila nga iampo ang tanang tao, first Timothy chapter 2 verse 1. Nya ang tao buhi patay, tao man na. So, ang pagdagkot sa kandila mo nang kuan, sir, mo nang gitawag og practice mga Kristiyanos, ilabi na sa mga disipulo og katong naa ni mga nangamatay nga mga martires, ginabisita nila pagkauman dito sila maghimog misa, magdagkot og kandila. Okay. So, ako lang i-klaro, sir, mato nimo nga wala pa may mga santos ato nangamatay sa panahon nila, mao nang walay gadagkot og kandila ngadto sa mga lubnganan. Tama ba ko, sir, no? Di, So, dili ba ang Christian tradition ba? I'm not referring to the Jewish tradition. Kaya ang Jewish tradition, na naman sila yung mga ginahimo po nga pag-ampo. Pag-ampo sa mga nangamatay, mo ba amo ang basis, di ba? Judeo-Christian teaching. So kana man kung practice man gud, sir, nagadevelop man gud na nga naga-based sa ilahang gitawag og kinabuhi kaniadto. Murabag kuan ba? Murabag tawag kining Biblia ba? Ang Biblia wa pa nanganli kaniadto, na develop, ginganlan og Biblia katong Old and New Testament. Ana ba? Part na sa gitawag og development pinaagi sa experience sa mga Kristiyano kaniadto for the first 300 years. Manang di min mo pwede hiktan nga Bible, Bible alone kan Luther man na. Kan Luther man nga teaching, di na teaching sa mga apostol. Okay. Ang ako lang pangutana, sir, ang pagpanagot og kandila ngadto sa mga lubnganan, sa mga nangamatay nga mga minahal sa kinabuhi, dagutan og kandila ngadto sa lubnganan. Unsa na siya, sir? Doktrina sa RCC or dili na doctrine kay tradisyon lang? Actually, sir, kanang doktrina man gud, mga pulong ka na nga mo na ginasunod subay sa amuang gitawag og pagtuo. Ang pagtuo namo, iampo ang mga patay. Iampo ang mga kalag sa mga nangamatay na mo na ang among doktrina. Unya ang expression kay naa may giingon nga lex orandi, lex credendi, lex vivendi. The law of prayer is the law of faith and the law of faith is the law of action. So, kami mga Katoliko na ami law of faith. Ang law of faith namo, iampo ang mga nangamatay. Ang among lex credendi, buot pasabot, the law of action namo nagabase sa amo ang law of faith. So buot pasabot kanang action namo nga mag-offer og kandila kay lagi kaniadto manggod sa panahon sa mga Hudyo nga din diha pud gikuha ang basis nga kinahanglan magdagkot og kandila sa unsang klaseng pamaagi sa gitawag og pag-ampo, apil ang pag-ampo sa mga nangamatay. Mo na kung mag-ampo mi, magsimba mi, naa gyud nay kandila. Kay dili man kay lubong sa patay ang amo ang dagkutan, apil po, di ba? Mag birthday mi, magdagkot So, mig kandila. Magsimba mi, magdagkot og kandila. Ngano man kay part na sa amo ang lex credendi or law of action kay nagabase na sa among law of prayer. Next question. Sunod nga pangutana, sir, kaning kay doktrina man di ay na. Doktrina man di ay na gibase sa tradisyon, wala gibase sa Biblia nga managkot ngadto sa mga lubnganan. Sir, Tama ko, correction, sir? sir. Sir, correction, sir. Ayo pagsulti nga wala gibase sa Biblia. Kay against ako anang tawag anang giingon, ang Biblia product sa tradisyon. Di lang siya kompleto. Pero ayaw pagsulti nga wala gibase. Kay even ang Biblia, produkto sa tradisyon. Kaya kung mingon ka nga tawag ining wala gibase sa gitawag Biblia, mo nahulog nga unbiblical ang naa sa imong. No. No sir, no ma'am. Kay ngano man, kay ang Simbahang Katolika, pag mutudlo siya, scripture and tradition. Kung di nimo na mabasa letra por letra ang scripture, naa na sa tradisyon. Si Ginoong Kristo ba, sir, mutana lang ko, sir, ha? Si Ginoong Kristo ba, nanudlo ba siya nga ang paghandom nato sa mga minahal nato sa kinabuhi nga nangamatay atuon nato sa lubnganan og managkot ta kandila? Nanudlo ba si Kristo ana, sir? Ah, ako lang Actually, si karon Kristo sir ako. Kaya actually si Kristo din ang kinahanglan modagkot og kandila kay siya man ang kahayag sa kalibutan. Di siya kinahanglan pang modagkot og kandila. Pero naa siya gihimo. Katong namatay sila sa rogi ato niya sa lubong. Unya ang iyang gihimo, nagampo siya. Pero kay Dios man siya, iyang gibanhaw. Nya kami kay di man mi Dios. Mo nang moadto mi sa lubong, magampo mi para sa ngadto sa para di adtong namatay. Same sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Ni adto sa lubong, pagkahuman nagampo ngadto sa Dios, galing lang kay Dios man siya, iyang gibanhaw ang gitawag si Lazaro. So ang practice sa mga Katoliko nga mobisita og lubnganan, mobisita sa mga gilubong nga mga lawas sa mga minahal sa kinabuhi, biblical na, based sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Okay. Pwede pa ba ko makapangutana, sir? Ah, yes sir, wala problema. Sunod akong pangutana, sir, kay matod mo nga si Kristo mao man ang kahayag. But ipasabot di di na di ta magkinahanglan nga managkot ta og ganing kandila ngadto sa lubnganan kay naa man si Kristo nga mao ang kahayag. Tama ba ko, sir? Actually, kung naa sa kung tungod si Kristo, yes, no need na. Pero kay tungod kay expression man gud namo na sa among faith ngadto kaniya nga siya ang simbolo sa kahayag mo na magdagkot mig kandila. Expression na sa among kani, expression na sa among faith eh. And based sa traditional teaching Simbahang Katolika, one of our offering na. Kay kaniadto man gud ang mga Hudyo man gud kaniadto, every prayer na na sila mga halad, mga mananap, mga salampati. O. Sa amo ang karon nga tawag ini nga panahon, di na mi mag ihaw og salampati, kun dili mag-offer mi og mga butang nga mamatay. Usa din na ang kandila. Okay. Ah, mo balhin ko sa pangutana, sir, may tungod sa kanang gitawag og nagadala og kaning mga pagkaon ngadto sa lubnganan o ginabilin didto kay alang kuno sa ilang minahal sa kinabuhi nga mitaliwan. Ah, ang akong question nga, sir, tinuod ba na nga doctrine ninyi, doctrine sa RCC nga ang pagdala og pagkaon ngadto sa namatay na gikinahanglan? Tama Dili, ba na sir. sir nga Dili na doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mag-offer og mga pagkaon dito sa lubong. No, no. Ngano man kay ang amoa, ang among ikahalad para sa mga nangbiya na ng kinabuhi, pag-ampo, dili pagkaon. Kanang mag-offer-offer og pagkaon, practice na sa mga pagano. Unya di pud nimo mabasol ang tawag ining kining mga Filipino regardless og Katoliko ba na siya o dili. Kay na may mga ingon ana pud nga mga dili Katoliko mag-offer-offer og mga pagkaon dito sa gitawag sa lubong. Kay before ni ani si Fernando de Magallanes sa Pilipinas, naa ni mga practice ng ingon ana. So, until now gidala gihapon, until now nabitbit gihapon na. Pero kung imong pangutan-on, doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na mo doktrina sa Iglesia Katolika. Why pagtuon ng Katoliko nga mag-offer ka og mga pagkaon ibabaw sa lungon or ibabaw sa gitawag og lubong? Okay. Sunod na kong pangutana, sir. Kay dili man doctrine sa Assisi ang pagdala og mga pagkaon ngadto sa mga nangamatay na. Ang nagasunod ba ana karon, sir, buot ipasabot nga pagtulunan man ka ana sa pagano, ang nagasunod ana karon nangasayop ba sila sa pagbuhat sa ingon nga dili man diay na doctrine? Nangasayop ba sila, sir? Yes sir, mabot na ginabadlong na sa Simbahang Katoliko. Mo na pag abot sa gitawag og misa requiem, ginabadlong na sa mga pari nga walay mag-offer og mga pagkaon sa mga lubong. Ngano man kay dili na Kristohanon or Katolikong practices. Practices na sa mga pagano. Pero na magiuban nga gahig ulo niyang Simbang Katolika di man mi pareha sa ubang mga sekta nga tukon ang mga membro. Sa mo lahi man. Gisultian ka unsay tama, unsay mali, depende na nimo mutuman kag di. Mura bag ang Dios ba? Ningon ang Ginoong Dios, ayaw kaon ani nga bunga sa kahoy kay mamatay ka. Pagkahuman sa diyan ni kaon sa sa iba, gituok ba sa Dios ang sa iba? No. Gipagamit niya ang free will nga iyang gihatag sa tao. Same po na Simbahang Katolika. Mobadlong ang pari, mobadlong ang obispo nga ayaw mo pagbuhat niya na, nagadepende na sa individual ug mutuman kag di. Okay. So kanang nagabuhat sa ingon nga sayop, pero duna gyapon gyud mga membro sa RCC nga nagdayon sa pagbuhat sa ingon iana, sir, di ba, no, sa atong panahon karon? Yes, sir. Dili dili na mo na ika-deny kay tinuod mo gyud na nga naay mga nagabuhat og ingon ana nga mga practices, pero dili nimo pwede nga ipahid na sa Simbahang Katoliko. Kay ang practice individual dili na pwede mo yung kag mo na practice tibuok Simbahang Katolika. Kay ang dili man gud maayo sa mga dili Katoliko, sir, with due respect sa imuha, ang dili man gud maayo sa mga dili Katoliko kay moingon sila nga naay mga buang-buang din na ipahid nila Simbahang Katoliko. No. Dili na mabot ako sige og balik-balik, dili na teaching sa Simbahang Katoliko. Kapila gyud balik-balik, dili na practice Simbahang Katoliko, pero ngano ipamugos mo gyud sa Katoliko gyud na? So naay nagpaluyo nga or nagalimin nga rason sa pagpangilad o pagpanglinlang kay para kadtong mga Katolikong inosente dali ra mailad. Next question. Okay. Mukuan na lang ko, sir, mo proceed na lang ko sa lahi nako nga pangutana may tungod anang kanang tawag pagpanangkot. Mo proceed na lang ko sa lahi. Okay ra ba, sir? Mo Sige, proceed ko sa lahi nga pangutana. No problem. Ang No problem. Kanang, sir, ba, nagpasalamat ko nga nakasulod ko karon kay gusto lang na akong ipaabot nga pangutana. Ang kuan, sir, kaning December, ang December 25. Matud pa pagkatao ni Ginoong Hesus Kristo. Ang akong pangutana ana, sir, kana ba ang December 25 nga pagkatao ni Kristo, asa na gibase, sa Biblia or sa kasaysayan lang? Palihog ko, sir. Biblia, Biblia, sa tradisyon ug mismo sa kasaysayan. Sa Biblia kay makitaan man nimo, mailhan man nimo ang musukan pa ba imong sabton ang sitwasyon sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. For example, kanang sa panahon sa pag-offer ni tawag inang Zacarias, kanang sa St. Luke chapter 1, ang petsa ana September 25. Ngano man kay iyaham ng turno nya every year na ana sila tawag inang cycle o nya natunong si Zacarias ana nga papa ni St. John the Baptist nga mag-offer siya sa panahon sa Day of Atonement, Leviticus chapter 23 verse 23. So every Day of Atonement mag-offer sila og tawag anang incense og natungnan din na si Zacarias nga papa ni St. John the Baptist. Unya kung imong tan-awon na or atong tan-awon na sa Gregorian calendar, natunong na September 25. Ngano man kay sa ulugo nila ang Day of Atonement 10th day of the month of Tishri. Nya kanang Tishri equivalent na sa ato ang kalendaryo Gregoriano from September 15 to October 15. So buti pasabot ang ika 10th day nila didto sa month of Tishri sa ato dinhi September 25. So September 25 nahitabo ang Annunciation, o nya pagka ikaunom ka bulan miadto si Anghel Gabriel dito kang Santa Maria sa pagpahibalo nga ang iyahang tawag ining si Santa Maria mahimong inahan sa Dios nga si Ginoong Kristo nga mahimong tao. Ang giingon sa anghel, ikaunom na kabulan karon. Wa ingon ang anghel nga ikaunom na kabulan kagahapon or ugma ba o sunod adlaw. Ang giingon niya, ikaunom na kabulan karon ang pagsabak sa imong igagaw nga si Elizabeth. So balik ta dito September 25 katong kang Zacarias kay mo ang Annunciation. September, October, November, December, January, February, March. March 25. Muna Simbahang Katoliko magsaulog mi og Feast of Annunciation every March 25. Unya ang bata, ang normal nga pagkatao or pagpuyo sa bata sa guangkan sa inahan, 9 months. So sa March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 25 mo na ang pagkataong Kristo. Next question. Sa sunod na akong pangutana, sir. Duna ba gyoy verbatim nga mabasa sa Biblia nga si Maria kay siya man ang inahan ni Hesus Kristo? Si Maria nga inahan ni Hesus Kristo nag-ingon nga ang December 25 pagkatao ni Kristo? Duna ba gyoy verbatim ana, sir? Actually, Bisan sir, og nagkalahi. Oh, no, no, sir, dili nimo pwede nga pasultion sa Santa Maria diha sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Kung naa man si sulti, pipila lang kabuok ang iyang mga pulong nga iyang gisulti. Ngano man kay ang sentro sa Balaang Kasulatan si Kristo, dili ang mahal nga Birhen. Pero based sa gitudlo sa mga apostol nga di nakig-uban, especially St. John the Evangelist, nga nakig-uban sa mahal nga Birhen, ginasaulog nila na. Mabito St. Theophilus, mga around 120, si Hippolytus of Rome, ilahan ang gisaulog, naa sila celebration concerning sa pagkahimugso ni Kristo December 25. So mao na nga gikan ana nga panahon, first, second and third century, naawat na dawat na siya nga teaching og practice nga si Kristo nahimugso December 25. Okay. So, Sir RJ, salamat kaayo sa imong panahon sa pagpasulod sa imong Salamat po programa. Kaayo sa kwan, salamat po kayo sa imong pagsulod og thank you kayo nga diin na at least kulo ka bildo uh, kamot ko. Depende na na sa imong mudawat tagdi. Ang pinaka-importante is naningkamot ko sa pagtubag sa imuhang gitawag pangutana. Thank you kayo sa Thank you. Imuhang pagsulod sa atong program. Salamat kayo, salamat, salamat. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.